Yeah, before 2020 ends, natay bars ngay paggawas ron gabi una. Beatbox gamit na to ng lawa with Iwa on the mic, you know. Pray. Yeah. Unang linya nga masultis tuig 2020, kundi ang pagsulay karon sa atong kinabuhi ang kaagi nga imposible daw na tong maluksan, pero nakalaho sa pagkatos nga di mapungan. Dagan magmangalaang sa atong paglakaw sa ludos mga tao, hantod ron na paminaw. Gumikan ron sa COVID, nagantos na ang katawhan. Lisod na mo gawas kay base nun niya og matakdan sa gimog na ron nga lockdown. Dagang nawal agana, dagang walay trabaho ug wala na po'y pangita, pero padayon gihapon sa wala na'y pangtinguha. Salamat sa mga tao nga nang hatag og ayuda, hilabi na sa kong mga kaila og parinti. Salamat kaninyo kay naamo sa 2020 para ninyo ni tanan ako ang mga higala. Peace sa mga tao nga akong mga nakontra. Yeah, what's up? Let's go, dito to taman. Kapina na to, yeah. Abi nila gumana pero naapaday sunod 32 sa ni kabara, sige sugdi og gukod. Beatbox ang akong gamit, di na kinahanglag intro. Di ka makalikay sa kong gidagkot ang pabuto, sige buto. Tanaw na to o kinsay mo lahos, mga giboy anak kong bara sa kano sa di mo kapos, di mo laos. Tungod kay dili pa man ko sikat, old school lang akong gamit pero dagang nakurat. Wala ni awat-awat, original akong estilo. Balika daw pamino kung dunabay ka pareho sa mga taong gaguso nga taas kayong panglantaw. Babag na intao na yun na mo pag ginanggaw. Lahi na panahon karon, huy walay permente. Ayaw sing abusar pakaton mong imong diskarte sa tanan nga mga tao nga puro ni mga utang. Sa 2021 na lang mo na mo panilngan. Yeah, what's up, you know. Shout out guys ako mga kumpare dia. Labi na sa ni Boyet Gordobe, sa kong Brad nga si Kevin Abuyo, kay Chris ana siya kabawaron, you know. Let's go sa mga ikanan nga grupo from R&B rap na Bisaya. Si shoutout ni Choy Choy Lloyd, Mac Jones, G-Max og ni Paring Jao, you know. Sa 7200 Goats, Harvey aka Slim, you know. Pagni po na Don Carlo, at syempre ni Iring Laaw, ni UTIZ. What's up? Pabuto sa ta. You know, og sa ko mga idol kanina. Shoutout na ninyo ni June B. Liwanag, o sa tanan nagpa-shoutout. You know, nga si Don Mark Toledo aka Doc, you know, what's up, you know. O ni June Bongot Cortez Bendero, akong idol, what's up. Ni paring Jober, Mark Jober Ongo, pare. Shoutout ni Brick Game Pinsador, Clint Ezekiel, ni Mads, shoutout ninyo Mads, sa diyan sa Cebu, shoutout Cebu City from Labangon, ni Dwayne Salazar, Constart, Jessa Morena, si Bill Makamay, shoutout dito ni Isis Best Cake, ikan pa sa LA West, lamig ni siya mga cake, you know, o sa mga taga Sambuanga, Sibugay, sa mga ipil, shoutout ninyo diya, o sa uban pang mga cute. What's up ninyo guys? I love you. Happy New Year sa tanan. God bless all. Thank you. Yeah, gusto ba mong freestylan? Ayaw nakabalaka kay wala na kaduulan. Sige sugdan akong beat, huwa paning nahurot. Ayaw nakabalaka kay dagan nagmagbugot. Kung ako nagay mugara, dagan akong mugana. Ang mga haters sa ako kay sigurong matumba. Kung ako nagay freestylan, huy walay sulat-sulat. Ang akong paghimaron ikining kay undas pa to. Siyak na to guys.